Bila, unong sa, kaya na ko istorya si mga. Unsa man na arrange. Paano mo eh? Amoy pinasining sa museyong di naluluma. Ikaw po, Drens, gwapo. Ay susulat mo, ay nabihag ako para bang himala. Boring, tara na eh! Ya, awa na ta! Bila, biliti sa, malibang na to! Pa, unsa may mong loto? Gutom na ko pang. Ay, katong sudan ara. Kuan, puso katong sobra na to ganina. Ato ning kuanon. Adubuhon ni Papang. Lamig kayo ni. Mantay ka palit og sudan kanilang sa ha. Lamig kayo. Ara, itining lami o ni makavitamin. Vitamins kaya ni sa bibi. Lami kayo ni. Mo ni ginatawag og adobo nga puso. Anak pang ay. Basta si Papa magluto, lami jud kayo. Wa pa kakatilaw ani sukad no. Pang, usa maatong kanon? Ay, kanon na to. Magluto pud si Papa og kanon. Ato lang ning tituhon pud ha. Okay. Matay pa bugas. Lamig na kayo ara adobo. Dahuman magluto pud si Papa og kanon no. Ay, napamantay bugas gamay. Ngun anion rani para tipid ta ha. Hala, natay bungas pang. Dali apang. Gutom na ko. Dalion ra lagi na ko ni. May gani ara kay naapay mantika na bilin. Mao ni kuan. Adobo nga kanang bugas. Para kuan dili takalas no. Timplahan nato ni ha. Lamig kay ni unya. Asin. Asin. Gamay na lang atong asin. Limon.
Mao ni resipe ni Papa pang bukid. Wow, lami kayo ni. Suha, uy. Kaso na lang. Hapit na ta mga on ha. Tawgon sana ako si Kuya. Papa, dali pa. Gutom ako. Ay, okay ra. Magdali ra ko. Pa, bantayon ako na eh. Pa, I love you, Pa. Pa, I love you, Pa. Dugayan ni Papa, oy. Okay. Namia, ani, oy. Kay mahilaw. Buta, uy. Ren! Ren! Woo! Dali na! Nga na ta! Asa man nagkamot ni mataan eh? Nati. Ren! Pa! Naara mo ko diray! Ay, sus! Naara man ka diha. Ay, palapi diha! Maura mangyapon. Di mangyapon ta pakapinan sa giyani. Ang bahay na to, maura mangyapon na. Kaya lang, si Gubir-ubir. Namunga na bitaw ng humayo. Asus pa, usap pa man ko. Una na dito. Sige, sige. Sunod na dito ha. Mapas mo ka na yung trabaho ba? Sunod na kayo kakakugihan dia. Ya, ako. Sige pa, iwasan na ko na eh. Ara! Ito na diha. Ara! Namunga na po itong batong mo. Ayusa ani, uy. Ngaw na ta. Ara, lalato na. Luto na? Luto. Ulon, luto na di Ara. Dali na, mga una ta. Wow! Paudas akong bibi mo luto, uy. Na. Wow, kayo, bay. Tipid kayo, no? Mauni, adubong. Adubong nga puso o kanon. Lami na, uy. Uy. Bilan na to si Kuya, ha? Nami. Nyo. Nam nam. Wala sila ang kol man tuo. Tuo na kita. Kol, maayong kol. Oy. Bilan sa may ato. Kol na si Renz. Dito. Nagkamot.
Adto dito ka. Wala man diri kay namahaw pa mi. Tuara dito. Iwas pa mi kaon. Sige ko lang doon ako. Oh, sige, pagbantay-bantay dia, basi kay bitin dia. Oh. Renz! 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 Asa man ang bataan eh? Renz! Bila man ron! Bila! Na ako dira! Lago tayo. Dugay magay mo tubag. Bila, amping dia! Basing matagak ka! Matagak. Basing sa imuhara. Naunsa man ka? Apas-apas, mangga diri god. Okay ra Renz, basta makita ra ka. Oy, apas-apas, mangga diri oy. So, inay ha. Inay. Kailangan Renz, na-miss man tika. Ay, kamu jud. Bila, unong sa, kaya na istorya si mga. Unsa man na Renz? Mahal mo. Ikaw po, Renz, gwapo. Susulat mo ay nabihag ako para bang himalan. Boret, tara na oy. Lagi maligo na lagi ka. Renz! Kalianan nyo dia! Sama ng sweet-sweet paman mo oy! Ang kanon ni mo dire! Kay, ligoon sana ko si Ara! Ipa! Bila, mga unsa ta? Bila, susugot ka Bila. Kanay mong kaunon? Sige daw, Renz. Hala, Renz, kalami. Bila, murag ako. Gani, Renz, murag ikaw. Bila, amiga jud ta ha, forever. Okay, Renz. Nya, mangaw na ta. Sige. Ganda. Dami gino. Nabila, gunit isa. Malibangan ko. Yati ka rin sa pagkaunta. Hala, ninduto ni sa oy. Ano? Kinsa mo kong po? At doon ako, Bi. Hala, kinsa ka ninyo po? Hoy, nagunsa ka diha. Hala, Renz. Tim, uy, nagunsa man ka diha. Baho lang ikang tae. Tim, nakaigit ko sa adobo ni Papa. Banto, grab ang baho ah. Luyang rin siya, oy, nakaigit-igit yun. Nano, nalibang diha, sakpan lagi. Ate, awa diha. Wawa na ganin no. Galaw-gaw ka pa. Pakaigit mong giluto.